Kung may jowa ka na maganda, tapos hindi makontento sa'yo, huwag kang mag-alala. Pag nag-aya siya ng date sa'yo, huwag mong dalhin sa mamahaling restaurant o sa magandang lugar. Dalhin mo sa sabungan. Doon mo isigaw, "Pat 5 o Pat 5, yan ang jowa mo, hindi lang ako mag-isa, agay." Pero di ko kaya bumitaw, bigay, masasaktan dahil pangako. Welcome day mga kadanlak no sa akong channel no, Boy Danlak Official. Kung bago pa kayo na pagdugay-dugay o mag-subscribe na ka, pindutan ang notification bell, bling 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 bling, para updated ka sa akong mga videos no. So karon atong pag-istoryahan tabi ano. Para ni sa ato ang mga kasambahay o mga boy, para nato ni no, para nato ning tanan. Kaysa una, ang sweldo sa kasambahay minimum taga bulan 3,500. Taga bulan na sweldo taga bulan. Munay sweldo sa mga kasambahay, mga boy sa una no. Antos na sila muna kanang sweldo ha, kulang kayo na para sa pamilya, din itabang po sa imong mga inahan, ug na po kay anak, din na po kay eskwela pa, di ba? Di na po kay bayarang mga utang, kulang ng 3,500 taga bulan sa kasambahay no. Pero karon, good news mga kasambahay. Parehos na to no. Good news na to ni kay ang minimum karon taga bulan sugod sa tuig nga 2020, sugod sa bulan nga January, ang sweldo nato mga kasambahay minimum taga bulan ay 5,000 taga bulan. So good news na sa no, kay napirmahan naman na sa atong presidente no. So 5,000 na ang minimum no. At saka na istorya na sa duli no. 5,000 ang minimum taga bulan. So makaingon kita nga good news pa na to ni no, kay makatabang-tabang na gid sa atong pamilya. Kaning 5,000 dako na kay di katabang. Makabuhi na kag duha ka asawa. Oh. Dili makapaeskwela na kasi mga anak, makapabalong na ka kaysa siyempre makaluwag-luwag na ka ng 5,000. Ug boto naon kulang gyud, pero siyempre, para nako, okay na siya nga sweldo. Taga bulan, minimum na gina siya, no? Plus na pa kay bonus na madawat taga December, 13 month pay, kung muhatag mo nga mo, as kalami, kaysa feeling. So mga kasambahay da, kung musulod mong mga kasambahay, ayaw ninyo ina nga kasambahay lang. Ayaw nila, wag nyong nilalang ang kasambahay, no? Kaya ang kasambahay dako kay nagkatabang sa mga dato, no? Sa nangitang mga kasambahay aning Manila. Ang kasambahay gud mo na maglimpyo. Ilaan na tanang trabaho sa balay, manglimpyo, manglaba, magplantsa, mangluto. O, maglampaso. Tanan trabaho, trapo pagbintana, mamilo pa sa sanina sa amo, plantsahon pa na, magluto pa, maglimpyo pa nag-CR. Mura po nag-OFWs, no? Mura po ng mga OFW ng kasambayan ng Manila. Pero ang sweldo 3,500. Pero karon nagpasalamat tagdako nga okay na no. 5,000 ang minimum sa mga kasambahay tanan. Then naanay mga kumpleto na og benefits. Naana ni mga benefits na nga PhilHealth, Pag-ibig, SSS, sa kompleto. Sa pagkana. Maggraduhan ka magsamadili. Kung wala jud kay choice. O wala jud kay laing trabaho, ana na lang. Sige, English. Mga kadanlak. Sudlan na gini mo ng kasambahay. Ang kasambahay, dako nagkatabang no. Mas kaning kasambahay good, mas sweeto pa na sila sa pamatasan sa batasan silang anak silang amo. Kay kaning amo taga-adlaw mo lakaw man ilang mga anak nara sa balay mabilin, so ang mabilin ka na lang mga yaya kasambahay. So munay sweeto sa batasan sa mga bata no. O po ni tigluto, uban magkatulog anak sa eskwelahan. So munay kinabuhi sa mga yaya. So karon salamat kay sa Ginoo na approve na Ginoo. Ay dako naging sweldo 5,000 na sa mga bag-uhay mo sulod sa sunod tuig no. Swerte gid mo kay kami nakatrabaho ko sa ang una 3,500 yun ang minimum no. Pero karon 5,000 na, so meron dako na sweldo. So ang musulod, good luck sa inyo, congrats sa atong tanan kay nataas na itong sweldo 5,000 na, so di na talugi no. Na siguro yung mga tao nga di na ganahan mag-OFW ani kay siyempre 5,000 na makabuhi na makapinas na sila mga anak. So mora to mga kadanlak no sa mga kasambay para na to ni 5,000. Here we go. So salamat sa inyong pagtanaw, ug ayaw mo kalimot og subscribe ug magpasalamat mo sa Ginoo sa iyang gihatag nga blessings sa matag adlaw. Kapis kay sa atong panglawas. God bless us all. Ingat.